Muna giingon ha ako, resito ulit ko sa'yo. Munang taliwala sa kawadon, taliwala sa mga diferensya sa kinabuhi, sa gihapon, magilahay ko sa Ginoo, tungkol kay maayo ang mga sa matagkaroon ko niya. Sa matag gabi, matag adlaw, sa kanunay ng uban, taliwala sa mga panahon nga sulay baka, kaya pero ang Diyos, sa nag-inon ako, maayo siya sa walay katapusan. Nagpabilin siyang gamhanan, nagpabilin siyang dito sa ulit kinabuhi. Doon imaya ako balik sa kinabuhi. Akong mga lakaw, dili lang ko akong lili sa tuwa. Bisan pa sa maing panglawas, salamat na naghatag siya o maing panglawas. Sa akong mga anak, mga apo, o bisan pa sa mga sakop sa simbahan. Akong ihatag na mga pagdaing pagpasalamat diha lang kaniya. Mao si Ginoong Hesus yun. Kadaugan na po gahapon no, kay amo po ikatapusin sa tuwi. Ikatapusin na mo kapoy sa ikan sa pagsugod na sa pagdumala sa church. So 14 years na karon na tuig. Salamat sa Ginoo nga bukas pa tumatay sa mga asawa. 2011 man tumatay ang asawa. Diba na, hindi ko na kahapon, pangakula na. Naurot na. So, salamat sa Ginoo kay ibali ang pagpasalamat at ibali sa kanabang ang pagpasalamat sa nagpasabot diba na imugi itanaw kung saan naghapon nagbuhat sa Ginoo o karon o sa umaabot na panahon hindi na ang Diyos ato yung di-acknowledge sa kanan na kanabang na sinabi mo, na-experience mo iyan ng mga salita na iatubag mo sa pero ang Diyos na mo kay naghimo ang mga butangan pud bugay sa pagsugod pa lang namulaan kana na bahay nga gitiguman na mo kang grabe so kuha na kayo gikas pagsugod ka na data na ba makanay wala yan kay igo lang kung makasilong pero ganto so salamat sa kibuhat sa Ginoo tungod kay na inunyana na so dito kayo nakita po din sa mga tao nga mukunay nahimo nga naghinay-hinay kanang kausap kana magpadayon ngayon tungod kay ang atong pagpasalamat akong ingon na kani kabuluhan iya di Ginoo niya ato kita gigamit ng tagtanan instrumento lagi tagtanan aron sa pag-usa nato ang nagapit nga nagtuboy sa ngalan ni Jesus o ang matagasan nato so ngadto sa kanawaling maglagaw ta panayon yun sa unahan na ato yun uswag itong pagtuo niya sa Ginoo no nga maugi disenyo sa Ginoo nga ang matagusa iya yung gamiton sa mga siyang katuyuan. So salamat sa Ginoo nga isa sa espiritual mga bahin so na ay laong-laong na pagpanabot iya sa espirituhano na mahimo no sa pag himo sa mga butang alin ang matagusa nangalagad din sa Ginoo. So wala man kita mahimo kung wala ikaw wala ang Dios. Salamat ng gahapon bisan tuod o kanya-kanya na may dalag pagkaon pero nasubra gihapon ang pagkaon tungod na sa kanang pagkarasya sa Ginoo muna na nagdipay mi nag-celebrate mi tungod sa daghang panalangin sa Ginoo tungod sa grasya sa Ginoo tungod sa gugma sa Ginoo muna na ang church ang ingon basta puno lang yun sa pasalamat pagtuboy sa Ginoo na wala bisag ikusan unod na po kay babaw diha ngayon sa himaya sa Ginoo tanan mo pahilalan ngayon na napag-usa diha ngayon sa pagtuboy lang yun wala kay gulayan uli Jesus sa yun mooy mahimo na kanabang magtuboy sa kaliwala hallelujah kinod kay ang ikinahanglan yun ang itinguha ang matagtigong namo na maghatag ang kinabuhi mao gid ang Holy Spirit tungod kay kung maghatag ang kinabuhi ang Holy Spirit na agin ang tihog sa matag-usapan. Hallelujah, mga salamat sa Ginoo. Hallelujah. Okay, ako yung sinungkan, salamatan ang Ginoo.
Kalaybot ka. Sa walay katapusan. Karang duhog himaya. Iyala mo sa inyo. Amen. Ato yata kay Kuya, Pastor Hello. Murag na atas lamog sa mga leon. Di mayo ang buntag sa tanan, no? Giho mayo nga haleluya. Mr. Rabio. Espiritu. Salamat po sa Ginoo nga niya karon. Niya po ning akong amigong pastor nga nastubangan, no? Yes, God, salamat sa Ginoo. Nalipay kong nakita na po na ako siya. Oh, wala. Kanang manok gan sa igsoon, no? Haleluya. Dayon, salamat po sa mata-usa nga niya karon mga pastor, no? Dayon, sa Pastor Pinar, salamat. Kinalibahong Koreano ni, salamat sa Ginoo. Ikat pa rin sa Korea igsoon. Oh, dayon. Kami pasalubong ng bayan. Ha? Pasalubong ng bayan. Oh. Hallelujah. So, mura usa ka Lunes wala kani dinhi kay kana atong yaging Lunes election time to. So wala man tay Wala tayo. prayer meeting dinhi, Yes. no? Oo. Then atong the following Monday, hallelujah. So wala ko dinhi kay gidala ko sa ko ang mga pagkumangkon kay nangabot man sila gikan sa kaya ko nga sa usa ka pagmangkon overseas pa na siya. Yes. Ayun, Tayo pasalubong na ni Rod. naog siya. Dahil kauban siya igsuon po nga naas Manila ng Puyok. Ilahang yari sila dire kay makibanding-banding ba. Amen. Nagdala sila sa mga sakyanan. Wow. Akong pag-umangkon nga laki, pag okay ang sakyanan, Ingon na to. Mitsubishi, no? Kanang Ford type. Nga, million plus ang kantidad ko yayo. Pasige mo na to, Pastor. Gika gipurutos kumpanya gi-trip A nila ba? Manila to Ang break Sabis, no? Okay. Nag-land trip sila. Ayun, ako po pag bike, so Odia, wapo po kay sakyanan. Wapo po kay sakyanan yung mga tawhanan eh. Sana all. Ang may po ko nga, Ginoo, tagay po ko sakyanan, kaya kung sakyanan Kanak ba? po, tagay ka po gigit. Amen. Gidala mi dito sa Balyagaw. Oo, Balyagaw. Mingaw po rin na kada lungsod pa na siya, nahag-jutes kalamba, no? Oh, naan gamay. Oo, nahag-jutes kalamba din. Kung gitawag ko White Sun, dito mi. Wow. Sunrise, maganda na kanya. Sunrise, White Sun, puno puti. Puno ilang yatuan, kaya puti, puno ang mga balas. Kuha pa rin sa kakitang balas na puti din, akong isa buwan. Layo yun ang travel ba? Pero, ginala na po ito, inato, mag-break din niya sa kinan. Nindot ang area, pero huwag po kayo masatisfied kay baho ang palibot, wala kay maintenance. O din, sisikakilid po yung mga gayon, mga baho, mga patay nga, ano ba? Asa mga, mahal ba kay entrance? Oo, wala na dayon ang tubig, imbis ganahan ang maligo, di kaligo kay dagang hugaw ng lutaw. Unang ako pag umangkol sa kapugong, yung ato ang in-charge nito na usap na yung beach nga dapat nagkumpra mong entrance fee nga nagto kayo, dapat inyong beach po limpyo. Yung kikuan yun, kami ari binili kay nindot daw ko ninyong beach dire, dayon sunrise pa. Unya karon sa akto na bawat ang matagana kaya nagaginanlutaw ba nya nindot ang kuan ang area ang palibot pero hukaw ba kulang maintenance kuyawa dito wala nga mura na sila klaro maintenance pa pag kuan murag kasulti ang kung pagmangkon diha pa sila ng lihok dalam mga rek, ilang ikwantong palas. Pagkadahan na sa hugaw, ligin ang lutaw, di ka ganahan, oy. Bisa sa kanindot sa palas na puti, pero ano kayo ng lutaw na nga. Nag-enjoy ka po din, sigwa pikaligo. Enjoy ka po dahil. Salamat sa Ginoo kay Yabot dito na yung ibalik, mayo ang pagkuhan at outing. Ngayon,
sa mga igayligso, nagpaibot po kong kipon kay tinigipon lagi, basta muli mo suol, wala yung isok. Isa na ang pinakaisog ng tao, yukbo din, basta ngipon na mo atake. At to ko Dr. Robin, ako gipaibot tulo ka buhok, dagko ng ngipon. Ano guna atoy? Nga kay, kabitruhon po ko kay si Dr. Robin, ikaduhan mo niyang atake dayon, nangiwang sa payo ba dayon, dili na kayo normal ang ihang movement sa lawas dito, murag ana-ana na ba? Ana, murag kurong ba? Kuna, ako na ba kayo nangipuna niya? Di maibot, kay kurong na rabas siya, di para sa una nga, ipon kayo siya buwan, pangamot. O, dugay kinaibot, kaya kung ipon na, may upat ka sungay sa lalong. Oh, kana, ano ba, ana? Upat ka buhok? Oh, ano lagi? Upat ka buhok ako, isurjo niya, ukirahan. Ikaw, dok. Di, yun, maibot na, ano lang, dok. Di kira si kana-ana, bagana. Ikaw, okay ka, na dugay gini mo kay upat ka buhok man ang sagas lalong. Aligon kay to? Kita kayo, wala na. Imo na lang datong gi rot rot. Nga, salamat sa Ginoo kay naibot na gyud. Salamat Lord kay naibot na gyud. Kanal rot. Si mana kape na uli anay kay dito wal gyud ang sabat. Na salamat sa Ginoo, nagpasalamat ko sa Ginoo kay natangkang na po ng ipon. Kay kung to'y kanunay magsakit pa. Oh, lami tayo ikao, di na lang, mawala lang kalami kay sulong. Salamat po sa Ginoo. Dayon, sa ako po panagandagan sa karsada, hallelujah, proteksyon sa Ginoo naa. Dayon, padayon gyapon ang ato ang construction sa simbahan. Mga duha na ginakabulan igsuon karon ang gibirahan karon sa Masun Panday, pagumangko na po nila kanang gibutangan nila o kay may mandar sa sponsor Arco, gibutangan Arco ang tubangan. Orang naasla karon dito ang trabaho nagang Arco kay humana man ang sulod, humana ang atop, mana ang simbahan yung tanan, then ang Arco na lang dayon tiles sila kulang, sulod o gawas. Salamat sa Ginoo kay walay bugto ang trabaho. Actually, ang budget ron taana 70,000 pero hantod karon nagpadayon pa man ang trabaho. Namiingnan ako si Bobby pila na ginagasto tanan ba? Kaso na pitagin mag 200,000 kaso. Wa? Pako Ginoo. Mga salamat sa Ginoo kay basta Ginoo mulihok, lisod lagi papungnan. Mga himaya kanluganan na tulaman sa buhay nga Dios. Amen. Kuya Johnny, iyang panahon. May buntag sa tanan, labi na sa tumbuhi nga Diyos. Lord, morning. Salamat kayo na akong kadaugan na diin gahapon dito sa Padre Pio Hospital sa Annex na may free check-up o free tambal. Kaya nasa hindi na ka hospital. Olympic? Ha? Oo. Unahan sa Medina. Ito mi, salamat kaya nagpalang puso na akong pag-ato dito. Nakadawit ko may tambal na way-bay-bayan sa pag-check-up. No, salamat sa tumbing nga Diyos kay sa mga pagbiyahe, pagnatungan ni ulisyon tayo ang biyahe ato kami. Salamat sa mga protection ni Lord, sa akong kalikon, sa lawas, uban sa akong pamilya, nga tumagod ako pamilya po uban, mga anak o mga apo. Dito sa Panda, hindi na, unahan, hospital. Wala na, yan pa. Salamat kayo na nagmanampuson kami sa mga pag-ato dito na hindi po tayo nakatapang-tapang sa kinahanglanon. Salamat kayo sa Ginoo nga gitayan ganong giya ang makatuloy kami dito. O salamat sa nagmanampuson ang atong gibuhat sa manini matag Lunes. Kung tanaw sa mga kaubatong pastor na
sadya gyapon nilang madagway murag wala sila maluya. Oh. Wala magduwa-duwa sa ilang pag-service sa buhay nga Diyos. Amen. Kanunay na kayo sila. Tungod sa dako niyan, huwag kaluoy nga gihatag siya ni Lord sa tuwa ato sa gihatag. Gihatag na ito sa tuwa. Salamat Lord. Tuhog maya din ang kanya. Amen. Ganito na po niya sa atong simbahan at luyo. No? Nagami po po Diyos sa tuwa. Pagkakitin ako. Ano nung sa counterpart ng sa katunga lang. Okay daw. No? Po, salamatan ng Ginoo, yung ang Ginoo maayo, bigit maayo, salamatan lang siya. No? Pero, ito po, nagsunticasin po dito. So, isa bigit maayo, salamatan ng Ginoo, may mga yung isuti. Maayo, bigit maayo. Lord, salamat kay Lord. Kami ako ka, no? Kaya ako salamatan ng Ginoo, ang ato, ito na papasalamat, ako ipayo dito nga, Panginoon, na pumurtan ka kulinti, bilhin yung pasnak. Dito ka na? Generator. Generator. No, nagpayo kong generator. Nakondisyon na ang generator dito. Muna nga, matapsan yung kulinti niya. Hindi ano ito, pandarong ka rin. No? Pandarong. Ginamit ko lang akong palit ko na ng 3,500. Ako natulong magpasko, dapat tulong ko nga lulong na akong makuha. Ako naman pagumangkon. Sayo, kuhaan na lang ito yun. Pero tulong pagpasko, nagsugat me. Nagsugat me. Kuhaan lang ito para magana si Mahan. Pero sige, bawa ko na ito. Bawa ko ito rin. Ako naman pagumangkon. Salamatan na itong Ginoo okay. Nakapatuntag din dito. Amen. No, nakapatuntag din dito. Kaya kinaamay mo na balimpin na itong mga dato. No? Ilang gihatag, ipalit ko ng diya ito, 25,000. At ang dito, ikalit naman itong ugot. Ugot ba? Wala naman dahil. Matong ilang iputan sa kilit. Ilang tang, ay mong palit punta dito, kay Pakilo, wala ginang gihatag, 55,000 doon palit. Salamat ko sino, okay. Natin niya dito. Lord, ang ito na naikunan na ito, no? Salamatan kinumain dito yung Ginoo. So, matuto sa wala na. Matuto sa mga kayo manalang tao. Ang kagaugan, sa kamay.